Ay. Asa na to? Asa na to? Dala. Ay! Hey! Asa na to kong asawa? Ay! Guys! Dahil lang kang bayaan na kag ilaing trabaho mo sundo lang sa kuha. Di pagit ko na yung masundo. Di naman ko kakaya. Kuli ko din naman maulog. Rez! Try lang ka, Grace, ha? Labot biyata alas 7 ang yun na mo sa kuha. Malagid yun na mo kasi buhat bayhana ka ba? Unta lang ako niya, ha? Grace! Bili kay ko ni mo kwaon, Grace. Init na kayo dire masubhan ko. Bantay lang ang balayo niya makauli. Kumawasan ko dire. Pre, nahubog na pugga. Grabe, taga-adlaw naman kahubog. Pre. Hoy, bangon na. Hubog ka namin. Hoy. Ay, mga asawa, ha? Asa mga asawa na ko? Amo, tasay mong asawa. Ano day? Kuyog-kuyog ang asawa ba? Ako sa'yo kuyog nga ako ramang giisa oh. Asa mga asawa, Grace? Ano dire? Grace? Amo, tasay mong asawa. Ano, guys, ha? Ang gidala, no? Bangon ta, bangon. Buga na niya. Ako nito. Asawa na ko, asa? Patuloy ko balo. Dala ni mo ko asawa. Naka ramang ka oy. Ano mong asawa diri, wala mo kuyugan ako diri oh. Sigarilyo di, abe? Ako sigarilyo oy. Nakuha man ka mga ayo. Dala asawa na ko. Asa na? Tasay mong asawa. Pre, muli ta. Tara, muli ta. Tara, muli ta. Tara, muli ta ba? Grace! Ito yung isugan mo di ay. Asa si Grace ba? Wala kayo kubalo. Amo, asa to, tara, muli ta. Tara. Nga! Uy, danlog naman lagi kayo. Sana ning padong sa balay ninyo, Mar. Oh, kay dira man dapat dito ko balay oh. Asa mo ato ka? Danloga na. Terti naman ning danloga, Marinya. Mahadlok man ko si mong bana. Basig nahubog na po ba niya? Dudahan na puta. Sige lang mo pre, bala na pre kay importante man gud ni pre. Ang imo manggong bana, mahubog ba? Maglikay ko ba kay ako, lalaki ba ko niya maisyo ta? Abi pa lang nagakuan ko nimo nga wala ra ba? Kaya na lagi na pre, di man kayo na. Dili ba? Imong bana ba? Basig nahubog Ay di lang na wala ko problema pre. Kailan man ka mo? kaila may biro ang kuan og mahubog ba lain man gud ang mahubog ni bana ri kay sagad ra istorya ba ulaw ko sa pero mao maning dalanan nga parang bagnot man kay magi ra nig motor Magi na ay, lagi man mitira sa una. magi ra ni Magi na lagi na. gunit lang sa kuha mari basig ma na laka lagi kong imong pare makita na puntaan ni ron Sige ito pre. Ito problema. Ayo kaya maning Tara pre. Tara ba? Bante magayanin mo guloy, muuna ra ko nimo, bahala ka di oy. Muuna ra ko. Mari. Ano ni pre? Bana ni mo Mari. Nang karon pa man ka, Grace, ha? Isa ni. Ikaw na po? Pre, Kawatang kay kakasawa. Patulang na. Pre. anak ko nagikawat imong asawa, pre. Kuyog ilagay mo, be. Nga nagtato na diri ani yung bagnot pa yung kay ninyo. Salamat gigig. Ala dire, Grace. Ala dire. Ay. Ha? Ala dire. Dila ka na sa kuha. Dila Sama ka ni na sa Pre. kuha, ha? Sa Bug na pod. Ikaw, Bab. Di mo sulsulan na ako asawa, Bab.
Wala na ako nagisulsulan imong asawa ba? Kuya, nagnawa ni pre, yung ranam ni... Alay. Tapos pabilin pa man ka ng mga lalaking palahubog kay Marie. Uy, Ya, daw to gyud ni mo sa Sige na asawa naman ba. pre, pero kanan sa pre. Kugihan mo po. kugihan para panginom niya. Pre ka sa bagay ta, ha? Dili ko musukol ni pre kay kuan ka kani. Tao meron. Ikaw pre ha? Di ko musukol ni sumbagay pre. Tara pre, kagawad na ni pre. Sumbagay ta pre. Dili lagi ko musukol nimo pre kay tarong pre ayaw pre di ko musukol lagi nimo pre. Pre, pre ang saging dia pre. Oh. Ikaw na lang di bahala na. Pre, magsilbi ni pre, Oo, nakaliwa ni ang pre. saging yung mga kuan na niya. Hoy, ay nang silip. Pamor. Kami pre. Pre. Bangon. Ay ka. Sige na. Ikaw pre ha? Traidor ka mo kung gitulak ba. Wala tika gitulak pre. Pre. Pre, nadugay naman naglagot mo ba? Dumot ko nimo ba? Dumot, wala man tika gitulak. Gasandig kaning saging na Ang tumbar. asawa mo nang ginahinay kuha. Wala ko na gikuha imong asawa pre. Hatod lang ta ko na si Ay ko kunit yun kay kalaban ta. Pre, ubog ra ka. Tara para makawas, mawasan na ka. Bangon, tara para mawasan na ka. Bangon. Alalay, ihatod na lang tamo marami. Alalay na pre. Tara. Ihatod na lang tamo pre. Pre, ihatod tamo pre. Sam ni si pre. Ay na yung tap. Tama ba? Pre, wa ba ka kabalo nga mahal kay ni akong motor nga imo na lang tulak-tulakon pre. Ay kung dinalaan mong kahubog pre ba. Kanay mong asawa man rin nagkuan lang yung kuan imong asawa mo. Ay, pre. Pre, napatuloy na hubog pre. Kaya hubog mo na pre. Nagdi Bangon ba, bangon? Bangon ba? Sige lang na pre kay. Hubog ko ni pre god. Wala na lang adjust pre kay hubog man ni god. Nga na dyan ang hubog pre. Pre! Ay. Ang gulit, duhagan yung kining hubog mari ba? Sige lang. Kuan be. Isa man mo sakay kas tangke dili. Ah. Ay, dili ko pre. Dili. Kuan na lang be. Sunod na lang sa motor be. Bantayin siya diya pasig mahagbong ba. Sige pre, wala problema. Ya palihog na lang pagkugtulak kay Danlog ayo ang kuan ba. Ha? Sige pre. Ya maray. Ay, problema pre. Pre, pagpalsi ba kay matumba ta duhagan kay ka. Pre. Maray, tabangin mo daw ni mga bana dili maray. Pre, Magsilbi pre. bahala mo na. Bahala ka ni mga asawa ka pero isyo kayo. Ay, kung biyahe pre. Pre, Baka na tuloy pre. pre. Bangon na pre, bakit katol kayong sagbot ba? Tara nga na, Maria. Drive. Iwan na lang motor niya, Maria.